sins and those of the whole world. For the sake of his sorrowful Have passion. mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful Have passion. mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful Have passion. mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful Have passion. mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful Have passion. mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy. I trust in you. Jesus, King of mercy. We trust in you. Jesus, King of mercy. The whole world trusts in you. Eternal God, in whom mercy is endless, and the treasury of compassion inexhaustible, look kindly upon us and increase your mercy in us, that in difficult moments we might not despair nor become despondent, but with great confidence submit ourselves to your holy will, which is love and mercy itself. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the In the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Pag-ampo alang sa kapahulayang dayon sa mga kalag sa purgatorio. Sa ngalan sa mahanag sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Magampo kita alang sa atong mga igsoong nangamatay, ngadto sa atong Ginoong Jesucristo nga miingon, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang tawo nga nagatuo kanako, bisan tuod na mamatay mabuhi. Ug ang tanang buhi nga nagatuo kanako, dili gayud sakit mag-antos sa kamatayong dayon. Amahan namo na sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ginawa na kanimo. Bulahan ka sa nga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Nagatuwa ako sa Dios nga mahan makagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuwa ko kang Jesucristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay gilubong, may konsat sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit o nagalingkod sa tuos sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mo balik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Pahulay nga dayon ihatag mo kanila o Ginoo, ug ang kahayag nga walay pagkapkalong, magdanagon ta kanila. Mupahulayon ta sila sa kalinaw. Amen. Nga ang mga kalag sa mga matuuhon, pinagi sa kaluoy sa Ginoo, mupahulay na unta sa kalinaw. Amen. Sa ngalan sa mahanang sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong buntag kanatong tanan.
Maing buntagan atong tanan, maigsuon ko ni Hesus Kristo. Uban sa atong tagsa-tagsa ka mga katuyoan ang pag-ampo nining santos nga misa, ato karong iapil sa atong mga pag-ampo kining mga musunod. Thanksgiving Mass for all the graces and blessings received and answered prayers and guidance offered by Winifrida Baby Cavalles and children. Thanksgiving Mass in honor of Senior Santo Niño, Our Lady of the Sacred Heart, Virgin Sarigla Senior San Roque Saint Martin de Porres, and also for all the blessings received and gift of life offered by Sarmiento and Potot family. Thanksgiving Mass in honor of Senior Santo Niño, Mother of Perpetual Help, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, and also for all the graces received and for the gift of life offered by Potot and Sarmiento and family. Thanksgiving Mass in honor of Our Lady of Guadalupe and Saint Pedro Pio, Saint Rita, Saint Teresa of the Child Jesus, Saint Peregrine, Saint Vincent Ferrer, Saint Gertrude, offered by Rivera family. Thanksgiving Mass in honor of Senior Santo Niño, Our Lady of the Sacred Heart, Saint Martin, Saint Joseph, Saint Anthony, and for all the blessings received, continued guidance, protection, success in career and studies, offered by the Son family. Thanksgiving Mass for all the answered prayers and graces received, offered by Evelyn Tradu. Thanksgiving Mass for the good health of my family and good health, offered by Imalila Stimosa. Thanksgiving Mass in honor of the Holy Spirit, Mama Mary, Saint Joseph, Saint Expedito, Saint Michael, and for all the answered prayers, petitions, requests, financial blessings, graces, and good health received through the years offered by Delia Dayday. Thanksgiving Mass for all the blessings and good health of all answered prayers offered by Deo Adaptante. Thanksgiving Mass for all the blessings and graces and good health of my family and all answered prayers offered by Marian Jaime and family. Thanksgiving Mass for all the blessings, graces, protection, and gift of life and answered prayers offered by Inday Indoma and children. Thanksgiving Mass for the academic achievement of Kayan, Alice, Ed Ryan, Marian Jaime, and offered by Ed Ryan, Marian Jaime, and family. Thanksgiving Mass in honor of Senior San Roque, San Jose, San Miguel, Virgen sa Rigla, Virgen sa Guadalupe, Virgen sa Simala, Pedro Calungsod, Virgen sa Carmen, Padre Pio, San Vicente Ferrer, Saint Anthony, offered by Lilian Bacalde. For the healing of the body and mind, spirit, and enlightenment of Vinnie John Babe Cavalles, offered by Winifrida Baby Cavalles and children. Conversion of sinners in healing of family tree, enlightenment of Holy Spirit, peace and unity, offered by Sarmiento and Potot family. Thanksgiving in studies and business, peace and unity, healing of family tree, offered by Potot and Sarmiento family. Healing of the sick and world peace, offered by Rivera family. Prayers for the restoration of good health of Elizabeth, of my or with the health issues, safety, and good health of Evelyn, my brothers and sisters, nephews and nieces, and grandchildren sa inyo, employees, friends, President of Quintanar Compound, offered by Evelyn Tradio. Protection of my whole family, offered by Imalila Stimosa. For complete healing of Pacondo, Elizabeth, Delia, Jack, Jacinto, Ronald, Alex, Laarni, Mela, Dailin, Sanggoyo, Evangeline, Susana, Susan Hope, and all sick suffering in the hospitals and their home. God help for all the members of my family, Marie Esther, Lester, Luis Adler, Rizal, and Reverend John, Ethan, nieces and nephews, deliverance from bad debts, offered by Delia Dayday. For complete healing of Epifanio and restoration of health concerns of Deo, offered by Deo Adaptante. For health restoration of Delia, John Trads, Elizabeth, Hassel, Efren, Irene, Lerma, Hezekiel, Warleto, Bibiana, P. Adult, Aida, Dong, Efren, Raymond, for Ban Maro transplant, Rafael Senior, safety and God health and protection of my family, brothers and sisters in your elementary batch 1967, ANS batch 1971, and respective concerns of Ed Ryan, Ed Orion, Laina, Yomi, Kobe, Kendi, Kian, and Marian,
Cover us, Lord, with your mantle of protection from earthquakes, typhoons, prayer to end the Middle East war, USC, Israel and Iran, offered by Marian Jaime and family. And for the souls of the following, for the souls of Natividad Victor Ines Gelia Crispino Adoracion Eutiquia, offered by Eduardo Martinez and family. For the souls of Antonio Cristita Alberto Sr. Aurelio Virginia, Severino Sr. Patricia Felix Sr. Leonoro Alfonso Felisa Ernesto Samson, Elisa Emma and Lyle, offered by Reynaldo and Vivian Biagan and family. For the souls of Elaine Grige Elpidio Jr., offered by Inyang Amaka. For the souls of Patria Emerlinio Francisco Rogelio Margarita, offered by Kakar Cornelio. For the souls of Binaventura Restituta Miguel Pahalia Jose, offered by Severina Pahalia. For the souls of Nicanor Sr. and Junior Anisita, Elena Nanette Leonides, Ramon Eliseo Sr. Amado, offered by Eli and Los Calacas Capalia. For the souls of Maximo Serocam Caballes, Enoria Eusebia Ambrosio Victoria Encarnacion, Antonio Pasiana Juan, Monica Moises Samian Felicissimo Patricia Florencia, and Adora, offered by Winifrida Baby Caballos and children. For the souls of Alfonso Sr. Teodicia, Emma Alfonso Jr., Marisa, Julius, P. Berna, Leonesa, Romeo, Alfredo, Mina, Meleton, Vivencia, Fernando Darwin, offered by Sarmiento and Potot family. For the souls of Pedro Estefania Danelo, Pedreto Tomaseto, Jovita Vicente Petronela, Nestor Norma, Liliusa Damiana, Randy Helen, offered by Potot and Sarmiento family. For the souls of Jesus Dominador Sr. and Jr., Bernardo Conrada Paulino, Francisca Jolia, Marcela, offered by Rivera family. For the souls of Maxima Nilo, Los Pedro Erlinda, Cristina, Munina, Calito, Alvin, Evelyn, Pedro Generoso by Mita, Saint Lenicita by Mita, offered by the Son family. For the souls of Rafael Coronel Sr., offered by wife, Rose, and children. For the souls of Urbano Sr., Rose Amparo, Edgardo Nanate, Grace Basilio, Fortunata Francisco Purificacion, Anastasio Romana, offered by Evelyn Tradio. For the souls of Alejandra Abondia, Cynthia Felicidad Guillerma, Sion Julius Melanie, Leonardo Marcial Matillo Jr., Leonardo Cristante Alexander Jesus, offered by Imalila Stimosa. For the souls of Valentina Cirelo, Violeta, Lorna, Amelita, Den Evans, Basilio, Leonora, Eleodora, Filomena, Teresita, Victor, Pedro, Rizalina, Wilfredo, Benjamin, Luciana, Francisco, Marlene, Eupimio, Danieng, Matilde, Ben, Maria, Tarso, Redita, Ernesto, Marcelina, Juanito, Concordio, Edita, Amparo, Pablo, Sergio, Adoracion, Asusina, Edgardo, Nanit, Urbano Sr., Rosa Benet, Gualberto, offered by Delia Daiday. For the souls of Carmen, Evangeline, Benz, Michael, Iliosa, Josepina, Rodolfo, Telma, Roberta, Glicerio, Floro, Jose, Glenda, Celestino, Mercedes, Rafaela. And for the souls of Don Sirio Osmeña, Bats 1988, offered by Deo Adaptante. For the souls of Edgardo, Rosa, David, Grace, Nanette, Urbano, Amparo, Basilio, Matilde, Fortunato, Marcelo, Valencia, Anastasio, Romana, Loren, Violeta, Abilita, Benjamin, Felipe, Pastora, Edwina, Pedro, Rizalina, Ben, Gloria, Francisco, Purificacion, Iman, Nelo, Hel, Rose, Milani, Cynthia, Den Evans, Muhammad Eric, Ralph, Marian P., Yolanda, Ann, Lucrecia, Nick, Leonel, Wilfredo, Mariano, Ruben, Benjamin, Marcelila, Danilo, Elwin, and all departed souls of Seño Elementary Bats 1967, and Ines Bats 1971, and all Seño faculty and personnel, Humphrey, Isabalita, Maria Terso, Ernesto, and Rodet, offered by Marian Jaime and family. For the souls of Miguel, Agustin, Visitacion, Bibelina, Eduardo, Bibi Boy, Miguel Sr., Prisca, Ima,
Elma Esterlino Emler Marieto, offered by Inday Indoma and children. For the souls of Mary Jane T., offered by Mario Godfrey and Marion Gigit Guerra. For the souls of Romas Akitanyo, offered by Ramos family. For the souls of Hipolito Merto, offered by Selvia Espaltero. For the souls of Elinita and Luis Junior Dempas, offered by Dempas family. For the souls of Richelle Maria Lourdes Gregoria Nino, Hiolen Jerry Richard Carlito Hipolito Juliana Alberto Mario, offered by Lilian Bacaldi. For the souls of Los Hilda Rosbeda Cristina Giopista Simeon Susana Jose Servanda, offered by Gomez family. For the souls of Mihan Jensen Gonzalez, offered by DC and John and Takisha. For all souls in purgatory, especially the forgotten ones, offered by Rinaldo Bibin Biagan and family, Inyang Amaka, Winnie Prida, Baby Cavallis and children, Severina Pahalia and Sarmiento and Potot family, Potot and Sarmiento family, Rivera family, Evelyn Tradio and Imalila Stimosa, Dilia Daidan, Dio Adaptante, Marian Kaimi and family, Inday and Doma and children, and Gomez family. Palihog mangluhod, Emperasyo Impirata alang sa kalinaw o pakigiusa, uban sa mga kabos, langit sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Langit nung amahan, magbubuhat sa tanan o tuburan sa tanang grasya. Miduol kami kanimo ning panahon sa kalisdanan o panginahanglan. Samtang ang kalibutan nag-atubang sa kagubot o pagsaka sa presyo sa lana. Among gibati ang bugat nga epekto ni ini sa among inadlaw-adlaw nga kinabuhi. Ilabi na sa mga kabos ug huyang. Hatagig dakong pailog ang mga nag-antos, aron makalahutay sila sa ilang mga kalisdanan, uban ang paglaom, dasiga ang pagkamanggihatagon, ang anaas sa maayong kahimtang, aron din paambit nila ang ilang panalangin, uban ang kaluoy, hatagig kaalam anang ulos sa mga nasod, aron pilion nila ang kalinaw, imbis gubat, pakigdialogo imbis kapintas, ug ang kayuhan sa tanan imbis kaugalingong interes. Tudoy kami nga mahimong matinud-anon, tig-atiman sa imong kabuhatan. Gamiton namo ang gasa ug kabtangan na maalamon, ug likayan namo ang pag-usip ug ag-atiman kami sa usag-usa, uban ang gugma ug kahiusaan. Ligon ang among pagtuo sa imong gugma ug kaluoy, aron bisan sa panahon sa krisis, musali kami nga dili mo biyaan ang imong katawhan. Hinaut unta nga ang Santo Niño, magiya og magpanalipod kanamo, o ginaot nga si Maria, Birhen sa Guadalupe, magampo alang kanamo, aron maghari ang kalinaw, o magpabilin ang paglaom sa katawhan. Gipangayo namo kini pinaagi kang Kristo nga among Ginoo. Amen. Himaya sa mahanog sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manindog. Regina Chili. Queen of Heaven, rejoice. Alleluia. For ye whom you did bear to merit to bear. Alleluia. As risen as he said. Alleluia. Pray for us to God. Alleluia. Alleluia. I rejoice and be glad, O Virgin Mary. Alleluia. For the Lord is truly risen. Alleluia. Let us pray. O God, who gave to the world through the resurrection of your Son, our Lord Jesus Christ, grant, we beseech you, that through the intercession of the Virgin Mary, his mother, we may obtain the joys of everlasting life. Through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit. Amen. Maing buntag ka natong tanan, og daghang salamat.
Ginoong Diyos, kaloyan ang imong lungsod, tungod sa imong gugma nga walay sukod. Ang mga utang ug ang among kalapatsan, itaon papasa ug ayaw hinumdumi. Sa ngalan ni Jesus ang mangluluwas, isapit ka karon nga among amahan. Ginoong Diyos, kaluyan ang imong lungsod, tungod sa imong gugma nga walay sukod. Maayong buntag kaninyong tanan, mga higala kaigsuunan nga niya kita sa along Lunes, sulod sa ika-5 nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, mangayo kita sa Ginoo sa iyang kaluoy ug ang iyang pasaylo aron kita maandam sa pagsaulog nining Santa Eucharistia. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ang absolusyon, kaluy anong kita sa Dios nga makagagahom sa tanan. Pasayloon sa atong mga sala ug dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Magampo kita. O Dios nga naghiusa sa mga hunahuna, sa mga magtutuo, himua nga ang mga tao mahigugma unta sa imong gisugo ug mangandoy sa imong gisaad aron taliwala sa kausaban sa kalibutan, among ibutang ang among mga kasing-kasing diin anaa ang matuod nga kalipay. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya ang mga dili Hudiyo ug ang mga Hudiyo, ingon man ang ilang mga pangulo, nagkaoyon pagpanamastamas sa pagbato sa mga apostoles. Pagkahibalo niini sa mga apostoles, nangagiw sila dito sa Listra ug sa Derbe, mga syudad sa Lycaonia ug sa kasikbit nga kayutaan. Didto giwalin nila ang maayong balita. Dito sa Listra, may bakol nga sukad pa sa iyang pagkatao, wala gayud makalakaw. Naglingkod siya ug namati sa gisulti ni Pablo. Nakita ni Pablo nga mituo siya ug sa ingon niini mahimong ayuhon. Busa, gitutukan siya ni Pablo ug sa makusog nga tingog giingnan. Tindog, milukso ang bakol ug naglakaw-lakaw. Sa pagkakita sa mga tao sa gibuhat ni Pablo, naninggit sila sa ilang pinulungang Lycaonianhon. Nanaog ang mga Dios sa dagway sa tao ug ilag giagaang Siyos si Bernabe ug si Herme si Pablo. Kay siya man ang tigpamakba. Ang pari ni Siyos, kansang templo dito sa gawas sa lungsod,
nagdalag mga baka ug mga bulak ngadto sa ganghaan. Siya ug ang mga tawo buot muhalad niini ngadto sa mga apostoles. Pagkasayod ni Bernabe ug ni Pablo sa buot nilang buhaton, gigisi nila ang ilang mga biste ug midagan ngadto sa taliwala sa katawhan ug misinggit. Mga higala, nganong nagbuhat man kamo niini, kami mga tao lamang sama kaninyo. Miani kami sa pagsangyaw sa maayong balita, aron biyaan ninyo kining walay hinungdan nga mga butang ug mudangop kamo sa Dios nga buhi nga maoy nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tanan nga anaan niini. Gitugutan niya kaniadto ang tanang katawhan nga magtuman sa ilang gusto. Apan kanunay siyang nagmatuod sa iyang kaugalingon, pinaagay sa maayong mga butang nga iyang gibuhat. Naghatag siya kaninyog ulan ug mga abot sa yuta sa hustong panahon, ug gihatagan kamo niyag pagkaon ug gilipay. Apan bisan pa sa ilang gisulti, ang mga apostoles naglisod pagsanta sa mga tao sa pagdala ug mga halad ngadto kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dili ka na mo, O Ginoo, kundi sa imong ngalan ihatag ang himaya. Dili ka na mo, O Ginoo, kundi sa ngalan ihatag ang himaya. Dili ka na mo, O Ginoo, dili ka na mo, kundi sa imong ngalan ihatag ang himaya. Tungod sa imong kaluoy ug tungod sa imong kamatuoran, nganon moingon man ang mga pagano, hain man ang ilang Dios. Dili ka na mo, O Ginoo, kung dili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Ang atong Dios anaa sa langit, bisan unsay iyang gusto iyang buhato. Ang ilang mga Diyos plata ug budawan, mga binuhat sa kamot sa mga tao. Dili ka na mo, O Ginoo, kung dili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Panalanginan unta kamo sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang langit maoy langit sa Ginoo, apan ang yuta iyang gihatag ngadto sa mga anak
Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manasab kanimo. kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ang mudawat sa ako mga sugo ug magtuman niini mao ang nahigugma kanako. Ang akong amahan mahigugma kaniya nga nahigugma kanako. Ako usab mahigugma kaniya ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Si Judas, dili si Judas Iscariote, miingon, Ginoo, nganong ipaila mo man kanamo ang imong kaugalingon ug dili man hinuon ngadto sa katawhan. Si Jesus mitubag, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Mahigugma kaniya ang akong amahan ug ang akong amahan ug ako muanha ug magpuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako dili mutuman sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog dili ako kundi iya sa amahan nga nagpadala kanako. Gisultihan ko kamo niini samtang ako uban pa kaninyo ang manlalaban ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan magtudlo ug magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Tanawa, mga kaigsuunan, ang gibatunan nagpadayon sa pagbaton nung atong Ginoo Jesus sa pagkamapaubsanon. Unsaon na lang yun, dili yun katukngan ng iyang pagkamapaubsanon. Natin pa ni San Pablo, ito sa iyang sulat ito sa taga Filipos, nga wala yun magunahuna nga makigtupong yun ning anak sa Dios, no? Makigtupong si Jesus sa iyang amahan. Dini pa lamang dining ebanghelyo, no? Dayag na sab kaayo nga una sa tanan matud pa niya nga ang iyang mensahe, iyang gitudlo sa mga tao, iyang gipamulong dili gyud iyaha. Mahimo man gyud nga ang tentasyon ba nga moangkon ta kay ang mga tao ning nagmingon pa nga nagkapyot na man gyud sa iyang matagpulong nga iyang isulti mutuman man gyud ang mga tao, no? Tentasyon gyud unta nga mingon siya nga ako man na. Ingon gyud siya nga kanang mensahe yung nadungog dili na ako iyahan na sa amahan. Ingon pagani sa dini nga ngay manglalaban nga ipadala, no? Nga maoy magtudlo kaninyo, magpahinumdom o magtudlo kaninyo sa akong gitudlo kaninyo, no? Wa gyud sa mo hang on ngadto sa iyang kaugalingong mga pulong, no? Kay una sa tanan dili lagi na iyaha. Matod pa niya, dunay mopadayon ni ini, dunay magtudlo ninyo ni ini ang ipadala sa amahan, no? Wag yun siya magpabilin diya sa prestige, no? Wag yun siya magpabilin diya sa iyang nakita nga nahitabo sa mga tao. Kanang legacy ba, no? Kanang mag legacy building ta nga diha ta mo pilit na lang gyud ta diha. Mubalik gyapon ta sa amahan. Unsa may atong nahimo, unsay atong nabuhat, ibalik yun na nato ngadto niya. Bahalag nausap pa na nimo ng kalibutan, bisag pila pa ka milyon ka tawo nga nabag-o nimo tungod nimo. Di yun na. Unsa gingon sa Salmo, dili unta kanako Ginoo apan sa imong ngalan ang tanang himaya. No? Mao ni ang naa sa coat of arms ni Arsobispo, no? Emeritus Jose Palma.
Dili unta kanako Ginoo, naani siyang coat of arms. Dili unta kanako Ginoo, kun dili sa imong ngalan ang tanang himaya, no? Lain po ning sa laing bahin nindot pud kaining giingon din ni karon mga igsuon nga nakita sa mga tao kang Pablo ug kang Bernabe ang mga Dios nga Griego, no? Kay nakita nila nga nakapalakaw sila sa bakul, nakaayo sila sa masakiton, nakita nila ang Dios nila. Namotong gidadaan sila halad mga no, mga kalipay sa mga tao nga gisimba sila sa mga Ginoo. Di ba? Nakadungog mo sa klaro gyud sa unang pagbasa. Nga nakita nilang Ginoo nga naglihok nila. Apan unsa may giingon ni Pablo ug ni Bernabe? Oy dili kami ang Dios. Dili kami Dios kay sa mga inyo nakita. Dili gyud. Mahimo ra gyud unta tumingon sila, "Oh, kami ang Ginoo, ako ang..." Wala. Tanawa po si Pablo ug si Bernabe na po nilang kamapaubsanon, no? Kini mga tao good sa inyong kaayo, sa inyong maayo, inyong kamaghihatagon, makita man gud nila ang Dios diha ninyo. Makita nilang Ginoo gyud diha ninyo. Di gyud na malikayan. Mapasalamaton kay sila, ana. Pero mo lagi again sama sa atong nadungog, mobalik ya punta, ibalik ta na sa Ginoo. Nakita man gay ninyo ang among kaayo, among maayong buhat, mahinumduman man gay ninyo ang Ginoo diri namo. Dili na muhunong namo. Mopadayon na iyahan na sa Ginoo. Unsay giingon ni Kristo, ang nakakita kanako, ang nakaila kanako, nakakita sa Amahan. Nakaila sa Amahan. Moagi lang gyud unta kana diri kanato sa atong mga maayong buhat, makapaila ta sa Ginoo sa uban sa atong pagka matinagdanon, sa atong pagka mapasayloon, ato nang ibalik nato sa Ginoo. Kaniya ang tanang himaya, kaniya ang tanang dungog. To God be the glory, not to me, not to us. Amen. Uban ang pagsalig, ibayaw nato ang atong mga kasing-kasing ngadto sa Dios Amahan nga nagiya kanato pinagi sa iyang pulong. Kitang tanan magampo Amahan, bantayi kami diha sa imong gugma. Amahan, bantayi kami diha sa imong gugma. Nga ang simbahan magpuyo diha sa diwa sa ebanghelyo ug mangita sa kabubuton sa Dios diha sa iyang pagpangalagad. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantayi kami diha sa imong gugma. Nga kitang tanan magbudlay alang sa hustisya ug tawhanong dignidad, ilabi na alang sa mga huyang ug sa mga kabus. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantayi kami diha sa imong gugma. Nga isip usa ka katilingban, buligan nato ang usag-usa, aron magdasigay kita, uban ang gugma, ug ang kalumo, nga gipakita sa Ginoo kanato, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bantayi kami diha sa imong gugma. Nga sila nga nagmasakiton sa pangisip, sa lawas ug sa espiritu, makakitag himpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantayi kami diha sa imong gugma. Ngay mo daisipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, ngang halang don Teopelo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantayi kami diha sa imong gugma. Nga ang mga nangamatay, makadayon na sa dapit nga giandam ni Kristo alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantayi kami diha sa imong gugma. Magkagagahom nga Amahan, dungga ang among mga pag-ampo ug ablihi
ang among mga kasing-kasing sa pagdawat ug sa paghigugma sa among nanginahanglan nga mga kaigsuunan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Ihalat ko karon Ginoo, ug naglaom akong kini makapahimot kanimo. Yutay lang kini halat ko karon apan kinasing dawata kining akong ihalad Ginoo, mga bunga abot sa yutang imong gipatikan. Yutay lang kini ihalad ko karon apan kinasing Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang inyo gangako nga sakripisyo, dawato na ta sa Dios nga mahan magkagagahom sa tanan. Dawato nun ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapaslanan sa dibuk ning santos ka simbahan. O Ginoo, dawata nga among mga pag-ampo ug mga halad, himo ang kaming angay sa imong mga sakramento sa gugma, pinaagi sa paghatag kanamo sa imong pasaylo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaosab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga mahan Dios nga tunay magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdahig kanimo apan labi na gayud ining mahimayaong panahon kano sa si Kristo gibanhaw o gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kaya ang among karaang kaalaot natapos na, usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o. Diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Ug busa uban sa mga angheles sa langit, puno sa kalipay, niduyog kami sa pag-awit, diha sa ilang walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daigong ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos sa ining mga gasa, aron mahimong kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo sa pagpasakit sa iyang kaugalingon. Mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas
nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ng panihapon, nikuha siya sa kalis, nipasalamat kanimo pag-usab, nihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-anog niingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mo baliknan. Karong paghandom sa kamatayon, pagabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo amahan, niningpahan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuanga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuanga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leon 14 among Papa, ni Alberto nuestro obispo sa tanan nga mga pari sa mga relihiyosas. Hinumdumi sa mga mong mga igsuon nga nangamatay, malauban nga mabanhaw sila ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang esposo, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayahon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga mahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug hibaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa amahan sa pag-ampo nga gitudlo ka nato sa atong manunubos. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man gingarian ang gahom kang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles,
Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaakan ninyo. Wala usab kanimo. Ipakita at ang timaan karon sa atong panag-inig suunay, panagdait. Padayag ta ang Dios nga diha sa inyong kinabuhi. Kalinaw manaakan ninyo. Kalinaw, kalinaw. Kalinaw. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagapasaylo sa atong mga sala, bulahan ang gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, dili ko nga kalawat kanimo Apan ipamulong lamang mamaya. ang lawas ug dugo ni Kristo mag-amping unta kanato ngadto sa kinabuhing dayon alang kanato modawat niini. Way sugod man ang pagmahal, alang ka na ko ipakita mo ang kamatayon walay gahom sa pagbugnaw niya ng dakong kalayo. Hinunua siya Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hampon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Pakitaon mo na ako sa hingpit mong kaayo. Pasabta ko sa pagkamadanihon mo. Puna kining kasing-kasing ko sa gugma alang kanimo. Ang Ginoo miingon, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan. Alleluia. Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Ginoo, imo kaming giuli nga sa kinabuhi, pinaagi sa pagbanhaw mo ni Kristo. Liguna kami pinaagi niining sakramento sa Pasko, sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang magkagagahom nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang nahalad ang Santa Eucharistia, dadan ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Maayong buntag, maayong adlong Lunes.
magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimba